The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw agi kinahanglan nga atong paminawan kining pipila ka mga bersikulo nga agi og pangandam sa atong kaugalingon. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. We have been saved through faith, that not of yourselves is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life." 2 Corinthians 8:9, "For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich." So before we start our Bible study today, sama sa nandan, gikinahanglan ng atong pagsusi sa tagsadag sa nato kakalag. Atong sutaon kung napakitay mga sala diha. Kay kung dili nato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios kamahan, this will only become a barrier to our study of the Word of God. And God, the Holy Spirit, who is the teacher of truth, dili siya makalihok sa iyang ministry sa pagtudlo kanato sa iyang kamatuoran. Gumikan yan ng nagababag nga mga sala. Sala ba sa nauna, sala ba sa dila, sala ba sa buhat. Kini mao ang mahimo nga luop inunta babag sa atong pagkabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa English, "If we confess our sins, he, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." O galang kanimo unbeliever, wala pa may kaluwasan diha kanimo, giawhag ka sa paggamit niya ng imong free will, mong kabubuton sa paghimo sa labing mainungdanong desisyon nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, aron mahanda mo sa bikaw, karon, kanimo nga fellow believer, gikinahanglan ang atong sugid sa itong mga sala, o galang kanimo, dili pa magtutuo, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilo, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nininglay na sab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo
buhi pa kami sa among lawas o kini gumikan lamang. Kaya ang imong plano sa tag-satag sa kanamong kinabuhi nagalihok pa og busa. Buot pa ikaw nga kami magatubo dinhi sa among kalagog. Pinagi sa pagtuon sa imong balang pulong adlaw-adlaw. Musa mao kini among ginabuhat adlaw-adlaw agi og tuman sunod sa imong mando. Pagpatubo sa among kalag aron sa ingon niya na makabot na namo ang nga espirituhalong paghamtong, spiritual maturity. Bani kami karon ni adlaw sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, mga subscribers, fellow believers. Welcome na sa ning atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug niya pa kita magadupot ni ning atong tunanan nga giuluhan, how to find true peace in life. Unsa na to pag sinati o pagkakaplag sa matuod gayud nga kalinaw sa kinabuhi. Okay. Una sa tanan. Sa di pa kita mo padayon sa atong gibiyaan nga punto sa doktrina kagahapon, niya usa ka manungdanon nga mga punto nga angay sa atong paghinumdom nga karong panahon na ining tuig, bag-ong tuig nga 2021, daghan kayong mga katawhan nga ingnon ta they have that sense of hopelessness. Nawadan sila sa mga paglaom. Apan kitang mga Kristiyanon, we truly trust the scriptures. O tungod kay kita nag-aalagad man sa usa ka Dios nga may paglaom. Dios of hope or God of hope. Na kana mabasa na to sa Roma 15:13 nga nagaingon kini sa in English, may the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in Him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Now, kining mga punto sa doktrina nga akong paghisgutan, ako kinigikutlo sa akong higala nga pastor, Pastor Ralph La Rosa. O mga punto kinis doktrina nga angay sa atong pagpamalandong. Now, kanaghisgot magita og paglaom. Ang Biblia naghisgot niini bahin ng paglaom. Biblical hope. Ang biblical hope is absolute confidence ngadto sa mga saad sa Dios. Now, bago pa kita nagasaulog sa Pasko, okay? Niadtong tuig, umiaging tuig, 2020. Now, as we know, Christmas, mao kini ang supernatural fulfillment sa usa sa mga ingnon ta labing dakong mga saad, greatest promises diha sa balaang kasulatan nga gitagna kini sa Isaias 7:14 o natuman kini diha sa Mateo 1:23. Alang sa kadaghanan nga mga katawhan, ang tuig nga milabay 2020, maingon nato nga mao katoy tuig o sa dakong mga ingnon ta kapakyasan, ingnon ta mga disappointment. Now, kon ang are even close, no, to what is being propagated sa mga eksperto
dabihan gyud makakuyaw gyud og imong tan-awon. Now, ang CDC naga-report niadtong tuig nga miagi, niadtong buwan sa Hunyo, nga dinha kunoy 25 milyones ka mga tao seriously considered suicide. Ilan na lang tapuso ng ilang kinabuhi. Bana-bana sa World Health Organization nga ana ay 800,000 actually naga-suicide in normal years. Upon about 1 every 40 seconds. And that it has spiked kanang ulboras kadaghan big time niadtong tuig nga milabay. Now, whatever the actual numbers are, kung nasayran kini nga si Ginoong Jesucristo sa diha nga gipangutana siya bahin sa katapusang mga adlaw, iyang gitagna diha sa Lucas 21:26 nga nagaingon kini, men's hearts would fail them from fear and expectation of those things which are coming on the earth. Now, sa dihang madiskubrihan nato nga kining tuiga nga ang mga katawhan nangahadlok sa mga butang nga sayop ingnon ta, they feared the wrong thing. Ilang gikadlokan kining itawag na itong COVID-19 o ang pagkamatay instead of eternity and hell as Jesus Christ taught diya sa Lucas 12:4-5. Now, subo gyud palandungon nga with so much truth available, they are separate from Christ. Kini sila nahimulag without hope and without God ni ining kalibutan. Without God in this world, Ephesians 2:12. Now, labihan daghan ng mga tao nga matay who have no hope. 1 Thessalonians 4:13. Huwag paglaom. Ug busa pasalamat kita nga anaa pagyoy nagasuportar sa naapay ingnon ta nagasunod to share the hope of eternal life nga diin ang Dios nga dili mamakak nagasaad diya sa Titus chapter 1 verse 2, to those who trust in the living hope, kinsa maning living hope, si Ginoong Jesucristo. 1 Peter 1:3-5. Ug busa alang kaninyo sa mga subscribers ning atong ministry, ipadayon ang inyong gunit gyud sa doktrina. Padayon, ayaw gyud paglingi-lingi na kay mao na kini. Baruganay naman kini. Now, hope does not disappoint us. Matud pa sa Roma 5:5. Mo kadtong mga punto nga atong gidadya kanimo kay may nung danon kini pagayo sa atong pagpadayon sa pagkinabuhing Kristohanon. We have hope. The living hope is the Lord Jesus Christ. So, dili kita pariha sa mga kadaghanan karon nga wala gyud sila gikuptan nga paglaom. Wala. Kay di man magsilbi ang mga tawhanong mga paglaom. Ang Dios nun ragyong matang sa paglaom. Ang makapalahutay, tuod nato ngadto sa unahan ingon nga mga Kristohanon. So, by doing all this, okay, we are to put on the new man. Inunom ka sa atong gisgutan kagahapon. Gikinahanglan ang atong sulob sa bag-ong pagkatao nato. Kay
kini matuman lamang as we continue in our search for more truth from the Word of God. Because kitang mga magtutuo gimanduan to saturate our mind with the Word of God. Mao ni atong ibuhat adlaw-adlaw aron mo malukop gyud kini atong huna-huna sa mga pulong sa Dios. Kay pinagin ining mga buhata, we are to put on the new man, kinaiya ni kalag, isulob gyud. Aron matangtang na gyud kana, mahukas nato ang kinaiya sa kalag sa daan nga pagkatao, old man. So, pinagin ini atong ginabuhat adlaw-adlaw, it is the kinaiya ni Ginoong Jesucristo na kitang mga magtotoo nagaawat kang Ginoong Jesucristo when we put on the new man. So that's what Paul admonished also kanatong mga magtotoo. Iya't kining mga pulong, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Inumdumi na. Kaya ang pulong sa Diyos is power to every believer. Power na ay gahom. Episo 4:23 ngadto 24. Ang 23 nagaingon, and be renewed in the spirit of your mind. That is the spirit, human spirit. Ug ang bersikulo 24 nagaingon, and that ye put on the new man, na isulob ang bag-ong pagkatao, kinaiya sa kalag kini, which after God is created in righteousness and true holiness. So, mao kini mga punto nga itong idadiha kanimo. Now, kita ra ba nga mga magtutuo sa niining panahon sa simbahan, kita mga pinili, usa sa tulo ka mga pinili, chosen. Ang una nini mga Hudyo, mga chosen people man sila. Ikaduha, si Ginoong Jesucristo, to be the God-man, ang hypostatic union niya. Pinili. O kitang ikatulo, ang simbahan under the protocol plan of God. Mga bag-o kitang mga binuhat. New species. 2 Corinto 5:17. Kaya ang tanang mga magtutuo, pinili, pinalabi. All believers are chosen. Now, ang predestination, mao kini ang pagpahimutang ng daan sa Dios for those who will be saved. Mao ni predestination. Okay, mutan na po kukusob kanimo. Aron di na nimo makalimtan, what is election? Ato kining hubad nga it is the expression of the sovereignty of God. Long before the human race and the universe existed, before anything else existed, pagsangkap kini sa pagkagamhanan sa Dios. Iyaning pagpadayag sa iyang pagkagamhanan sa ngatanan. Sa wa pagyud buhata ang tao o ang universo. So, ang kabubuton sa Diyos mao, He willed the best and the highest to those who will get saved. Ikaw ug ako nga mga luwas na mituo naman kita sa kang Ginoong Jesucristo sa iyang gibuhat dito sa cross, then naluwas kita, gumikan lang niya itong maong desisyon nga itong gihimo. That's the most important decision nga mahimos tao, ang pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga manluluwas. Now, under the principle of election, ang Diyos naghahatag o kinabuhi ni adtong mga tao ni ining kalibutan na. So, mao to ang ngutan na ko nimo, who willed that a person be born? Ang tubag, ang mga ginikanan. Mao sila ang nagbuot. But who willed that a person who is born be alive or dead? Ang Diyos. Kita nimo ang diferensya? Now,
balik sa election. Election again is the expression of God's will for us long before anything existed. He willed for us the very best and the highest. Mao na ang protocol nga plano sa Dios alang sa atong kinabuhi is the best and the highest. Okay? Now in 1 Timothy chapter 2 verse 3 to 4 nagaingon kini, for this is good and acceptable in the sight of God and Savior. Verse 4, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Now, ingon nga mga pinili, elected, ang Dios nagahatag kanato og kagawasan sa pagpahimulos ni ining angay-angay mga pribilehiyo, angay-angay mga kahigayunan, equal privileges, equal opportunities. Nagahatag ka nato sa kahigayunan to execute the protocol plan of God. Now, omnipotente ang Diyos. Nasayod siya sa tanan ug siya ang labaw nga makagagahom. But He also respects our volition. Nagatawad ang Diyos sa atong kabubuton, unsay atong himuong desisyon, may be positive or negative. Nagatahod gihapon ang Diyos. Gihatagan man tag kumplito hingpit nga kagawasan sa pagpili. Upon with that freedom lagi goes responsibility. So ang Colosas 3:12, abrihe mong Biblia. Colossians 3:12, it says there, put on therefore as the elect of God. Elect sa Grigong pulong is eklektos. Okay, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Ang elect dinhi, ang pinili, means chosen, elected, or election which is applied to the believer only. Ngadto lamang sa magtotoo, mo ipinili. God is perfectly fair. Di man nina? Makiangayon ng Diyos. Ang pagtuman nato sa protocol nga plano sa Diyos is fairness. It is fair tungod kay any believer can execute it. You see? Kasabot ka? Bisag kinsang magtotoo, makatuman ini, nagagad sa iyang kamubuton. Now, ang balikon nga ang Diyos is fair. Sa diya nga siya mo disiplina o mo panalangin sa usa ka magtotoo nga angayan gyud mo deserves. So, akong balikon nga, God is fair when He disciplines or blesses a deserving believer. Now, atong balikon nga itong Colossians 3:12, put on therefore as the elect of God, eklektos, chosen, elected, or election applied to the believer only. So, alang lamang kini sa magtotoo. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Kaya bini mo, ingon nga magtotoo, you should so live as such by using Bible doctrine. Gikinahanglan. Kaya wa may ingnon ta, wa may tabo kung wa tay doktrina sa atong kalang. And in fact, gimanduan kita sa Dios nga gamiton kana. You see? Ako bitong balik-balik nimong prinsipyo nga studying God's Word is one thing. But studying and believing and applying, it's another thing. Basta? So living our life as if it is our last. Just imagine, imo bang kunaon-naon nga karong adlaw mo ni katapos ang adlaw nako ni kalibutan na. So live that life as if it is your last.
and live your life in the light of eternity. Of course, we now belong to eternity. Ingon nga mga Kristohanon, mga magtotoo. Yan itong higay nga itong tuuhan sa Ginoong Kristo nga itong manluluwas. Nabalhin ang atong panahon, gikan din ng kalibutan na dito na sa eternidad, sa langit. You see, that's why we are mandated to live our life in the light of eternity. Okay? Now, so timan itong tulo ka matang sa pagkapinili. Ang mga Hudiyo nag-una, si Ginoong Jesucristo, ikaduha, to be the God-man, o ikatulo, ang simbahan. Kita, mao ang simbahan. Under the protocol plan of God. Now, 1 Timothy 2:3 again, ang versikulo 3, for this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Verse 4, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. So, umo sa prinsipyo sa pagpili, principle of election, ang Diyos kabubuton niya nga magahatag siya, magatanyag siya the best and the highest ngadto sa mga luwas o kadtong maluwas. See, God will the best and the highest to those who will get saved. Now, kinsa magiging mga pinili? Who are the elected? Ang naguna nini, ang mga sakop sa harianong panimalay sa Dios. Ikaw ug ako nga mga Kristohanon, mga magtotoo. Mga sakop kita sa harianong panimalay sa Dios. No, by the way, kini nga itong ipangisgutan ha, basig maingong gama ta, diin man ta niining mga po, diin man nato kini makutlo, o diin nato kuha kini mga punto sa doktrina, gikan kini pulong sa Dios. Nawa na lang kita mag-quote-quote ug uban pang mga bersikulo, kay it will take time. But pasabot, time-consuming na kining tanan itong gitunan, naatanan sa pulong sa Dios. Kabulahan na lang nimo nga nagpaminaw lang kanini, nga wala ka ingnon ta nagahago pa sa pagkoy-koy unsa kining ato dinhi some kind of riiko. You see, ato na lang gipa lanog ngadto kanimo kung unsa na ang unsa gyoy hinungdan nga mao ni niming tungha kini mga puntos doktrina. So akong balikon nga mga pinili mao ang mga sakop sa harianong panimalay sa Dios. Kadtong mga tao nga gisilyuhan, gitimrihan na sa Espiritu Santo, mga luwas. Ikatulo, ana na sila'y escrow blessings nga gideposito alang kanila to receive once they reach capacity stage in the protocol plan of God. Mao niya ang atong common goal, capacity stage. Oh, what is the other name? The stage of spiritual capacity, okay, or spiritual maturity. Now, unsa man ning predestination pod? This is the provision of the sovereignty of God for you in eternity past, alang sa pagtuman nimo sa protocol nga plano sa Dios. You see? But a believer is still free to use his volition, whether nga mupahimos ba siya niining mga provision or not. Kita nimo? We have the total freedom na kay kagawasan. Ang bot pasabot, naragod na nimo. Mupahimos ka ba o di? Kung nahibaw naman kaunsa mga resulta. Kay mula hiingon nga, man is a product of his decision. Now, okay, balik ta sa Episo 1, 4 nga to sa 5. Versikulo 4, according as He has chosen us in Him
before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Now, kining in love, underline that, means election or elected, sanctified, or for giving us all spiritual assets. Isang kapanta sa Diyos sa tanan nga mga panginahanglan na to Ephesians or Philippians 4:19 sa gisulti. My God shall supply all your needs according to His riches in glory in Christ Jesus. That means gisangkapan ta sa Diyos tanan itong mga panginahanglan. Why kulang? Hingpit yun ang iyang provision. Ayaw ginakalimti. Verse 5, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to Himself, according to the good pleasure of His will. No, karon mo ito sa Roma 12:2. Nga popular kini nga bersikulo atong malikon gihapon kini sa pahinomdom kanimo. Romans 12:2. And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Okay? So, hinumdumigin na, kining Romans 12:2. Be not conformed to this world. Now, ang makagagahom sa Diyos nga tanan, the sovereign will of God, coexists with the free will of man. Magkuyog na sila. They coexist. Nakasabot ka mag-unsay coexist. Na silang duha, the sovereign will of God and the free will of man. Magkuyog ba na sila? Now, ato ra kung sigutan ning usa ka magtotoo nga pildiro. Kaya duha raman ka klaseng mga magtotoo, pildiro o mananaog. Winner believer and loser believer. Now, ang usa ka loser believer, a believer who is a loser is a result of his decision. Resulta na magiresulta sa himuon itong desisyon. A believer who is a loser is a result of his decision from his volition to be a loser. Nga siya ra po nagbuot lagi nga siya mahimong pildiro. Wa may mabasol siya ra man gyud. Nganong napildiro man siya tungod sa iyang kabuoton, iyang pagbuot. So, it's a result of his decision from his volition to be a loser. Tungod because of his being negative to Bible doctrine. Negatibo man siya. Wala siya gugma, wala siya gana, wala siya panahon, wala siya kainit, kaikag, wala siya gugma sa pagtuon sa pulong sa Diyos. And that believer made himself stupid and an idiot in life. Wala ko'y mahimo niya na. Description na sa pulong sa Diyos. So, sa magtotoo nga negatibo. So, siya, produkto rin sa iyang kaugalingong desisyon. He's just a product of his own decision. So, timan nitong Colossians 3:12, put on therefore the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Elect. Eklektos. Sa Grigong pulong, eklektos. Kini nagpasabot og pinili, elected or election which is applied to the believer only. Alang lamang sa mga magtotoo kini. Kaya ang tanang mga magtotoo pinili
pinalabi. They are chosen. Now, naigri kong pulong nga nagaingon og eklegumai. Eklegumai na ani gipahimutang sa Greek grammar sa aorist tense. Now, meaning, ang atong pagkapinili, or being chosen or elected, gihimo kini sa Dios long before the foundation of the world. Sa wa pa gyud nga mutungha ang kalibutan ng universo long before the foundation of the world. Ephesians 1:4 kana. But our being elected, nahimo kini sa hingpit, sa dihang midesider kita to believe in Christ. Our being elected was done completely when we decided to believe in Christ. All these things we're actually talking about are for believers who have reached sa area of spiritual adulthood. Tungod kay, if you are still a believer in the area of spiritual childhood, you would think these things would be impossible to attain. Tinod, kung ito ang pagkasi mong pagka-bata, area of spiritual childhood, batang espirituhanon, imong gidahom, imong pagtuo nga di mo ni makaya tingali, di man tingali ni posible. Namo na. So hinumduman na to, that whatever we decide in life, it is only we, kita rin yun, ang manubag. We are the only ones responsible, answerable, and accountable for that decision. Nobody else. Wag yun lain. Kita o kita rin yun. So kini, ato ni ipadayon ugma. Dinhi kita maghisgot nining election and predestination. Nga kini magkuyog ra pag yun sila. Okay? Nanas Colosas 3:12. Ato ni ipadayon ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod ni ini. Sunod. And so you can gain more knowledge gikan sa pulong sa Dios bahin ini atong gitunan aron sa iyo niya na ato yung makabot, makaplagan, masinati ang matuod nga kalinaw sa atong kinabuhi. So, di nila mo na kita kutob, pasalamat kita sa Dios sa iyang paggiya ka nato nining adlaw sa pagpasabot ka nato pinagi sa balaang Espiritu Santo. Magampo ta. Amahan na mong langiton, salamat ni ining laing higayon sa among pagtuon sa imong pulong. Hinaot nga, kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Dada kami pagbalik ugma dinhi, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.